Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini sa inyong pagpamungag daghan. Kapasidugan ang akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong amahan ug magpabilin siyang gugma. Gisultihan ko kamo nini aron mapatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lorante ug Loren, matag na ay magtiayon nga mupili nga magpagkasal sa simbahan, dako ang kalipay sa simbahan ug sa Ginoo. Amen. Malipay gyud ang simbahan ug ang Ginoo tungod kay you choose the best. Wa gyud mo magsettle sa unsay yano ug unsay inato. Inyo yung gipili ang unsay the best ug unsay mas makaayo ninyo. Muna nga nalipay ang Ginoo, lipay ang simbahan, no? Wa mo magpabilin nga uyab-uyab lang, wa mo magpabilin nga ipon-ipon lang, wa mo magpabilin nga sa sibil lang, kundi ni pili yun mo nga ang inyong gugma, inyong ihatod sa Ginoo, iusahon sa Dios. Amen. Muna nga angay yun nga i-congratulate mo karon nga nipili mo nga magpakasal sa simbahan. Florante ug Loren, unsa maning kaminyoon sa simbahan? Unsa may mga values sa kaminyoon nga angay ninyong puy-an aron nga mas malipayon inyong kinabuhi isip minyo, mas gawas nun ug ikalipay sa Ginoo ug sa katilingban. Unsa may mga values sa kaminyoon nga angay ninyong puy-an, ilabi na karon nga nipili na mo, lisod na mo nini nga matang sa kinabuhi. Tulo ka values of marriage mo ito ang pamalandungan karon. Una, marriage is a sacrament, not a human construct. Akong balikon, marriage is a sacrament, not a human construct. Ang kaminyoon, usa ka sakramento, dili hinimo sa tao. Kay sakramento man siya, gikan siya sa Ginoo. Dili siya binuhat og tao, dili hinimo sa obispo, dili gigama-gama sa pari, kundi dili gikan gyud sa Dios, unya iyang gibilin sa simbahan. Sayod man tanon na ay 7 sacraments, bunyag, kumpisal, kumpirma, misa, kining hilog, ordinasyon sa pagkapari, o kini ikapito ang kaminyoon. Gikan siya sa Dios. At injo ning hinumluman Florante o Loren. Unya tungod kay gikan siya sa Dios, naay konkretong grasya ug panalangin. Hopefully mas mulig-on ang inyong panahigugmaay, mas madasigon inyo ang kaminyoon. Cooperate mo tungod ka naagyoy konkreto nga grasya sa Dios. Cooperate mo sa grasya sa Dios aron nga inyo yung masinati kini nga grasya diha sa inyong kinabuhi. Kay sakrament man siya, naagyoy Ginoo nga nag-uban. Muna nga masaligon mo sugod karon nga ang Dios nag-atiman sa inyuhang kaminyoon. Muna hinumduman na to una sa tanan. Ang kaminyoon o sa kasakramento, dili hinimo sa tao. Ingunana ka mahigugmaon ang Ginoo nato nga bisan ang kaminyoon iyag yung gilig-on. Ang kaminyoon gihimo gyud niyang sakrament kay sayod ang Dios nga dili sayon ang kinabuhing minyo. Na may minyo, mga minyo nga nadili karon. Kay bawo ang Ginoo nga very challenging na nga matay sa kinabuhi. Muna nga gipili niya nga apil ni siya nga mahimong sakrament aron naa kanunay ang grasya nga mag-uban. Muna nga sa panahon nga hagiton inyong kaminyoon, na mga challenges, na mga kalisod, sangpit din sa Dios.
Kay una sa tanan, iyaha man ni. Ang kaminyon, gikan man niya, di man ni inyo. Muna nga ayo sa ligi yung kaugiliyong kusog o kahibalo nga mo'y muligon sa inyong kaminyon, kundi isalig yung tanan sa Ginoo. Amen. Ikaduha, marriage is a covenant, not a contract. Ang kaminyon sa simbahan, usa ka covenant, not a contract. Usa siya ka kasabutan, dili kontrata. Karon nga nipili mo nga mapakasal sa simbahan, ang nakigsabot tulo ka buok. Una si Florante, sunod si Loren, ug ang ikatulo ang Ginoo. Usa siya ka covenant, usa ka kasabutan, tali ninyong diha o tali sa Dios. Unya kung moingon tag covenant, sugod karon hangtod sa hangtod. Unya inikasal na ko ninyo, makadungog mo nining mga linya, for better, for worse, in sickness and in health, till death do us part. Kung sa Bisaya pa, sa kasakit o kalipay, kanang sa kalisod, nga o sa kasakit o kalipay, hangtod ang kamatayon, magbulag ka na to. Nga na ang linya. Kay hangtod sa hangtod. Ang opposite sa covenant kay contract man, kabani ka kontrata. Karon na mga trabahante nga contractual na siya'y expiration date o nasa kanang limitation na kinahanglan i-renew nimo. Imong trabaho panalitan contractual 1 year dahil ni kahuman i-end na sa contract, i-apply na pud nimo kay i-renew. Na ay ending. Pero ang kaminyon, of course, na ending ang kamatayon ra. Pero sa inyong duha, kamugyod sa hangtod. Muna nga, Florante, dili pwede nga mayon ka ni Loren nga I love you until 2040. Kay contract mo na. Pero si Loren nga, Florante, I love you until 2045. Diyan ni kahuman, depende na to, i-renew na to, dili siya pwede kay. Again, marriage is a covenant, not a contract. Unya, mupirma mo sa kining papel sa karaang panahon gitawag ng marriage contract. Karon giusob sa simbahan kay basta magunahon na tag kontrata ang kaminyon, ang gingana marriage certificate. Ay nigpasahon mo dili na marriage contract kay basta magunahon na nga kontrata ra ning pirma. Dili. Again, because marriage in the church is a covenant, not a contract. Katapusan,